Mabulokon og manindot nga Christmas light show giablihan sa Cagayan de Oro City. Tumong niini nga mabati sa mga Cagayanon ang Kapaskuhan taliwala sa pandemya. Atong ibalik si Cyril Chavez. Klase-klaseng disenyo sa Christmas lights ang masaksihan sa mga Cagayanon sa Symphony of Lights nga gipasiga na sa lokal nga kagamhanan. Among Christmas light show gimugna aron makahatag og kalingawan sa katawhan taliwala sa pandemya. Pasigaon kini matag alas 6 hangtod alas 10 sa gabi, adlaw-adlaw sa City Hall, Gaston Park ug Isalina Bridge. We can still enjoy the beauty and the spirit of Christmas. Taliwala niining mga kasilikan nga atong giatubang. Christmas is in our hearts. Samtang sa El Salvador City, gipasiga na sab sa LGU ang mga nagkadayang parol nga gihimo sa mga tagnipanon. Nagkadayang kolor nga makaengganyo gayod sa mga mananaway ang gipasigarbo. Agaw atensyon usab kining parol nga gigunitan sa higanteng robot nga gama sa recyclable materials. Ang mga parol naka-display kini atubangan mismo sa City Hall sa mong syudad. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.